Good morning guys. Welcome sa among channel guys, Jijin Burst. So guys singit pa siya. Mulakaw na, singit pa. Op. Ako ra ba nang gitabi diha be? Ako nang gitabi kay katong gagmay ba ni dagko na siya. Nidaghan. Ako mambubuan pod. O kosa kaya kung ano na yung motor oh. Kaya makalakaw na ta. Muna yung pan guys, service. Tandumanan na sa among pan guys, panarbaho. Dugay na kini guys, mga paano na mga 7 years. Tara, ayun dito. Oh, arang buntag sayo pa dakpan ka na. Pagdali. Naginuktok. Biyaan ti koy. Ang helmet. Nagkurba ka na sa Bulakaw ah. Ang panahon guys oh. Kulimlim, gahapon ra ni nga ni. Da, piti na. Bata ni mo gyud mo sayat na. Bugat mo ikaw, bugat eh. Itlog pa lang ni mo, 2 na ka kilo. Grabe. Pilaw niya sa kilo. Sa kilo. Isa ka itlog, isa. 2 ka kilo. Uy, para magpugna ako. Pwede kapit ka. Dobe. Ani, isa juhan na itong merkado. Sa tuwing klase, sa jugya po nga ito. Para sa'yo, makakaon. Diya, reklamo nga tugnaw. Huwag reklamuhay. Nawa. Tika, prito na sa gito. Ano, itlog na di pwede pritohon. Kato dyan, nagdasag mantika. Prito sa gito. Si ma'am. Aksan, okay? Bitik sa kagulang dito, makaring to to. Kagulang dito ba? Sige, nagdang punaw, punawan na karon. Pugsay, mga to, tanga. Ay, punaw. Ang God. Punaw, gusto. Kuman kay lag punaw mo na diha. Kawaw ka ng punaw. Punal na, nagbuwag pa, dala ka ati ba? Magbukto nun. Parang sa jowa pa gani na malingkit na. Murag na episita. Anak ko ka kwante. Anak ko ka atiman sa akong pamilya. Di ko gusto magutman. Sayo, gusto mo matakay para magkasikaso ninyo. Paano lang hindi ko masayog mata? Hindi nakasawag sa'yo. Para makakaotak sa'yo ba? Ito isda dito ah. Ay kalimot to, gisuguro ba tagputo? Ako kay gisugo, ikaw man. Apil na ka, kuyog mo ta. Apil na ka, kuyog ka. Ako sa puloy, lamas tatay. Tayo pas tatay ng harana na. Ay, harana. Mas ko na.
Rana, di mamasko, wa pa gani Pasko. Apik na ba ya? So, gasangin no. Dali ara sa tuig ba ya? Apik naman po birthday na ako be. Hapit na, tiguwang na lamang ka, wa pa kay buot. Grabe ha. Grabe ka ba? Alay ayo. Alay ay customer mo. Ako galing, nang pag mo kay buot, patas-patas raw, yung mga buot. Grabe ka naman be. Grabe ganito sa hospital, ga 50-50. Grabe. Ano ba kung preso? Grabe. Grabe mo sa'yo mo malingki. Sa juwa ka dyan ng malingki, marang naibisita, palit ang photo. Puto kayo. Pila ka photo, Simo? Sarap. Nagputos niya kuya. Ah, huli kayo. 20. Si Kwate may lami, Paris. Butas. Buwata. Ah, may 15 na. Pila isura ng isa ka putos. Lima o? Lima? Uno? Lima, ditang size ang isa. Nandun ka na dani o ilang garden. Pwerte na tapok na kayo ang butang mo. Tambok gani kay ilang okra o bato mo. Kaon ka mo ito natin mga po. Priso. Mga priso may nagtanong din. Morning, Nay. Sayuti. Kato. Kapag Disney, Kana lang patulog ka buok. kani mo ane? Adi mo dili ay. Ah, kanira imo. Kani Ah, pila ni? lain tagi dyan to. Tulog mo 20 ko na be. Ako pili abi ko kubong pili ani. Kabaw ko mukhaon pero pili di ko kabaw. Kani? Lain di tagi dyan na, lain pod ni. Ay ni kamuti. Ah, kaning kamote imo. Ah, kani imo. Be. Pili may lang ka mamili og baji. Chicks no, magi kung pili chicks. Hindi ka mo mamili. Sira man. Tapos nito. Atagsin ko na ay ko anay dami siya da doon. Ito ni. Kapata, ang giangangan ka. Sige ra. Diyan ko basa rang ka cute, diyan ko basa oh. Kamote mamalit ka. Kamuti be. Pwede na na, pero sa tanggidang agdos ka. Bisa day mo hanggi pangitang kamote ka. Ano, tapalit kay rong malinos nanay kay luoy. Masig sa kilo na natang pila garlan. Apilan og kuanay gabi, pila ning gabi. Kani kuno sa kinani. O kana kuno isa ka buok, kiluha kuno pila. Mutilaw ko ko. 20 sa kabuok. Di ka na pila na nay akong kamuti. Kamuti na ko. Wa ka buto sa kilo oy. Hindi mo ko nawaguton kay unod man ni katay. Mabutang di ko mamalit ako kay di ko kay bawo mo pili iguro ka bawo ko mukaon. Nag anad pa kun dako mo syudad ikaw kinanad mo kag pananom mo na. Pila ni 30, 20, 50. Ini makuha na. 50 dayon, 27. 77. Napay taong mo. Mamalit kita ni be atong ibutang sa Atong at sararon. Para ugma din na tamo sa jug anhi. Pukaw nog sayo. Kapuyo bangon. Tugnaw Pila kilo pagod. ni nay? Tugnaw manggod. Nag-jogging yung taron, mga mata kay tugnaw 40. Ata plastic na bi.
Ato nang itanong be. At sarahon. Wala ni ulod nay. Oh, naibus lotog na iod. Ito na na kaya ng buya manong. Sa'yo ka nag-display na Ay ikson mo na. Igsoon day po na mo dasat bang. Oh mayo kay nara kay ka kontra. Mangihilot na. Ha? Pwede na pa dala sa balay tayo. Pwede service? Ang paon. Siyang sa rasa. Ah, Kay si mama ba, muntang ipahil. Konsolasyon. May problema ka na mga tricycle, kuha oro mo na ko tricycle. At pwede diyak. Asa na? Aka na siya. Ah, sige. Sige lang nay. Adlaw-adlaw na siya na din ha. Nindaw. Adlaw-adlaw ra. Nangita lagi may manghilot, kay manghilot dito puro man laki. Mangganaan si mama manghilot ng laki, gusto niya Sa ganahan laki manghilot. Ako din na pwede ram rin itanong sa balay. Ano raman dol naman sa mo, dol naman mo, konsolasyon naman na mo ha. Naya kung piliyo na ya. Di ba sing na may uban doon na. Ako lang po taon. Eh mura po ding mga kinumpra na utan na eh. Di mo beans dahil. Wow, di sila ganahag beans. Nay kalabasa rang ka-cute oh. Bisyak ni. Ha? Bisaya pila na nay. Pila na nay? Kana pila na? Wakabot report. 20. Ha? Palita pa 20 ka tang sagol sa nilawoy. O kadapon ka mong kamunggay, yung mama ang ipakaon kamunggay man. Muro gid ang ipakampir ni kamunggay niya, mamalit bignan eh. Awa ulan na, patay na. Amo ang mama kay 74 years old na. Tinta na may edad. Bi sa kilo na siguro nanay. 76 ka? Linda pa nanay. Mamo ka kay imuwang tuod ba? Wala Baskog pa. Minti nay. Na tambal. Wala ada. Magdagit kita sa pero man sinangit niya. Tumaron mo. Ayaw pag inom og tambal nay kay Hindi, surat sa tayo. may pa imong Maguna ko magkakabit. may pa imong haplasan na lang nay. Haplasan. Oh. Ayaw inom si tambal kay magkani mga tigulang na bito, hinay na og panguan, hinay na og panuna, hinay na ang immune system ba. Amo ang mama kay di naman makatarong og lakaw kay magdugay og barog kay magkurog. Magkurog ang tuhod. Kada gabi ito nako sa haplasan ni Loton mo gyapon. Kunya og dapay ni tiyanganan niya. Na jud. Maginamoy pa hilot. May tanangita lagi kung hilot na babae. Dali na wa pa ka nakapili nga nanay 1. Istorya pa ng nanay. Uwang pa. Tagbol ta kinaon na nini. Hindi mo na madaw tibutang sa rip. Kuan mo lang sa mga. Pwede mo na nimo pritohon at sarahon. Tortahon. Ganahan ko ni torta. Turto mo. Lami. Grabe makapili mura man tag pulis. Ito dong. Ay mo ba sa do? Ang tuti. Imo ra po ning mga kinumpra nay. Siyempre ito. Asan na kumpra na sa tanong mo? Ikaw pa yung ngumpra. Madto pa ka dito. Ato ko magitan ko. Ay, Asan taga dito ka. Ito kakuan ka sa ubo. Ubo ay. Oh, Ubo ring tangka kabalong umasik sa ubo. ubo ide lang. Nga mo, ditso kag mantalongon. Na ditso ka dire. At sa kalong lang ra. Kani murag sakto na gina, murag sobra-sobra na kani. Sakto gyud. Pila na to be? 77. 77 ng 40. 100. Ito 17. Ito 17. 117 og 20. 137. Sakto ba nay? Sige magansi ko. Tos bon ha. Pila ni ang kamote 30? 30 din kani 50 ay 20 50 din kini
Kuan 27 sakto lagi 57 o 40 77 naman na daan ganiha sa wapagtaong. Isa ba? 77 117 Nalingaw na si 20. nanay. Oh. Katawanan ko ng mga bata. 137 nay. Sakto na ya. Ilang plastic na basi mahuho niya ni nay. Ay nana lang nay, malain lang di ba? Oh, sige. Kay di man Alam mo masabi. yun na, kahit udanan. Di wala ako rin sabi to ni motor. Ay, tulong. Kamay mo yung Kuya 150 na yo. Tagailabos kwenta nay. Asa magtagiya diha? opa, yung sabi ko, paulit sa tabi. Habi ko gimo na tanan. Din lain day pud ag imo ang ticket na ni kada adlaw. Jis. Jis kada adlaw. Manindot pag event sa nanay. Pwede di wa man kay pisto. Mantabad gitang nanay. Salamat ganun yun. Manindot pagkuan kanang tumitinda. Balik ko po. Punpuhon na niya pud mi mamalit. Mana? Tara, kay ulan na day. Ato sa minay. Salamat nay. Salamat nay. Pinag-uwan na. Ito kami ginalinggo. Pero kung kasama Asa itong isa ko lang na ginaling? sa buwan na yun. Saman.